Grabe gubaan ning Sama ning kabuhatan nimong project. Liki man. Talas kontraktor eh. Wa pa man ni mahuman ning project ka ng liki naman. Sanang Ingon sila pulido. ingka pulido nila sa man trabahoan na kontraktor nga. Kahoy ni bumutang lagi nimo ana lagi dai. Banto ng liki ni upan human. Tana sa nako kontraktor engineer. Kani ug bakal akong ibutang tayan. Mainin kahoy kay dili siya matayan. Asti lang kabuang ana. Ang budget ani? Mao ring nang liki dek kay kahoy dai na. Utik gamiton ba? Utik. Ug bakal imong ibutang diha engineer. Tayan ug kahoy wala gitaya. Mama ogyud. Very good sa Utik dila. ba? Utik. Very good. Ayo na dito magdagang istorya basta ang budget ani. Na diha nay ayo. Paldo na. Tagay ka niya ha. Paldo na. Tawagan ko kanya.